MN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Mao kining usa ka babae nga taga Tapon Timanhog, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Richard. Asa naman sad kuno ka, Richard? Nga postura o ka man kaayo porma. Ah. Mura ka namang tao tan-aon. Sige ma, bugal-bugaligi ko ma. Asa gani ka paingon? Nga pilit ka man kay ginapay. Spotting ka man kaayo. Manong kag pagwapuhay? Ay, mamisita sa kong ninit ma. Sige, balik ni Ninit. Pila ka buwan ka nang nanguyab anak niya. Magpatagbuhan ma. Oh, dati mo na. Uy anak, surrender na lang uy. Ako na mo'y naluoy nimo. Murag, huwag kang manggipaglaom anang babayhana. Oh? Abisyusa baya kay nang dako. Taga syudad ang type ana oy, dili ng taga dinhis ato. Kay sa iya pa taga bukid ko no. Ma, sa badugay sa madali, maluir na siya nako. Iyara niya ko sugton. Pustahan na ba ta? Wa ka bagay pulis pagbalik-balik din sa amo, Richard? Ay, wala bagay kay gipasalik ni mo, ha? Naibaw ko. Pero, naglaang bagyapon ko. Nga mabuti higayong maluoy ka na ako. O, may kong makaran ako. Nag-aslig na liog ni Monit. Uy, hala. May sakinam di may hunong sa inyong tungod. Duta sa kinana. Puwa kayo. Ang ako ng laing admirer. Laing nanguyab na ako. Oh. Sa pila niyo kabuok na nanguyab na ako. Kana si Adrian. Ang gusto kong sugton. Kay Dick Carr. Oh. Mahimo ba, Richard? Lakaw na lang ka. Mayo! Jeanette? Adrian! Sud lang! Sige. Oy, may bisita ka pa bandi ay? No. Mulakaw na siya. Og, dili na siya mobalik kay ako na siyang gibastad. Ako na siyang giingnan nga. Naabot na ang akong uyab. Og ka na, mao ikaw. Sorry bay ha? Ayaw na pagbalik din ha? Kita ka? Di auto kong namisita ni Ninit. Ikaw, may car ka? Oh. Nasa ko'y car. Mau ba? Hain man mo gi-park ang imong car. Wa ko lang nakita nga car sa gawas. Sa akong pag-abot. Naka ko'y car eh. Karumata. Huwag tuwa park sa amo. Richard, sige na, lakaw na. Lain ra ba ni si Adrian masuko? Supay na bay. Supay na. Ayaw na pagbalik ha? Kasuway ka ng naungon kag hambog. Di auto lang to siya. Pero bati sig naong. Ako'y car pero mas gwapo ko. Muna ko buhunan. Kalma ba ha? Hubog ka. Ay, palabig inom. Gusto ko mahubog ba eh? Love na ko sinit. Love niya Love na ko siya. O ya, di ba ka-love niya? Kay si Titirada may gusto. City boy. Mga. O kay binasaag mang City boy di sa to. Mo nang wa na yun. Wa din niya buhi eh. Iya man ticket ba nga magpamalas yung kay syudad. Aron makalaya siya di sa to. Magbuwag na magyapon sila ba? Buwag ha? Bitter kay ka ba eh? Kapaliya ba ni mo eh? Sige paliya. Paliya ka. Ay man ang paliya. Ipulutan tala. Wala. Hubog. Hubog lang juga eh. Hubog ka. Kayo bog. Kayo bog. Sakit Ano? sakit ang kundughan ba eh? Murang mabuto. Sakit kayo. Patso. Nilag mo ng kadihan noon. Murang kag batang bayot. Himi mo ka. Dili lalim nga mabastit ta. Umasakitan. Dili gid lalim. Inom lagi ha. Di pala big maoy ha. Biyaay ka na ko din eh. Bahala juga. Ayaw bay. Uy biyay. Duyugi ko. Kay kung ikaw sa pasakitan, mabastit ka o magmaoy ka. Di kabiyaan. Oy, si Bako, Roy. Pero pangandoy ka. Malagag baba. Ikaw lang. Ikaw lang ka ba? Iti kabiyaan.
Unungan ti kasi mo kasakit. Papal siya to. Mura ko bayot ini eh. Ako na sugo ang mama nga mangumpra din sa merkado. Nagbitbit ining bukag. Ay, Kuya! Oh. Ikaw gila gini ako nakita. uy, Mian. Ikaw tos Miano, ang manghod ni Ninit? Dugay-dugay ka na kingawa makaato sa amo. Oh, bastid ba kung ate ni mo? Kay mas ipili pa niya ang taga-syudad nga, iya ko nung uyab. Ay, si Kuya Adrian? Mao pa to'y nga niya? Oo. Tuan na magit sila sa syudad. Gidama ni Kuya Adrian si ate sa syudad. Oh, mao ba? May noon. Kay natuman gid ang pangandoy ni ate ni mo nga mag-atog syudad. O ato rin gid pupuyo. Dato masad ko to si Kuya Adrian good. Sige kuya, uy, biyaan na ka ha. Oo. Isugo pa ko ni mama magpakumpra. Nangumpra sa di ay ka? Oo, nasuguan sad. Sige kuya. Sige. Kay randok doon mabayan na. Nidoon lagi na ako. Ari panghambog nga. Ito na syudad iyang baguang. Hinahini naman ako naka-recover. Gisungo ginoon ko. Ay, paita. Kapuya kasing-kasinga. Oh, sabay gusto mo alang sa panihapon kay maoy akong lutuon. Aron makakaon ka dayon gikan sa trabahoan. Oh, kung may supra pa sa ito pamahaw ma, maulungod gapon. Okay na na eh. Nununan og buwad. Ay maikog tanibo uy. Ikaw ra ba'y nangita nya dili ti kapagustuhan sa gusto nimong kanon. Masakitan ko ma. Kung mag-usik-usik tas pagkaon. Ato nang hutdo ning una tong sudan. Una ta maglutog na pagkaon. Aho ikaw good. Kung doon nalay masobra ha. Napabayay pa ni Udto. Ikaw rin mag-igo mo eh. Ah, tuod. Nauli man di ay dinis atos ni Net, no? Kaon sa ko ma. Di ili ko interesado mamino ma. Aw, maayo ra sang dili ka interesado. Kay gigabaan na nimong babayhan na. Nauli nga mabdos o gibiyaan sa bana. Ha? Naunsam ko. Sukat nga nahibaw ko na uli si Ninit. Wa namin ako mahimutang. Ako minultol sa kong trabaho din sa tindahan. Mura may nung kong gipangul ba agbalik. Wiki ko kasing-kasing na. Ay, Lord, tabangi ko. Nasayod ko. In love ko kong Ninit hangtod karon. Dili lagi unta may magkasugat. Dili lagi unta. Akong sa sugo ng pangumpra ma. Paita. Ako pa nangitag kwarta. Ako pa mangumpra. Kay kita naman lang sang duha ang ni Asbay. Wa ka na'y choice. Kay nisuol maning akong arthritis. Maglisod kog lakaw. Wa na ko'y madigamo kundi ka mangumpra. Ala, dili manggugog ka lahutay og lakaw-lakaw layo. Ala, sige ma. Gikan ko sa bahuan. Wapit ko sa merkado. Wangin ako sa kong amo nga. Mupawali ko sa iyo. Nagkapangumpara ko tanon. Watok sa bugasan. Magpalit ako bugas. Oh, Richard? Ikaw? Nit, ikaw sa di eh? Kumusta na? Nangumpra sa di ay ka? Oh. Mao sa di ka? Nangumpras ka? Ako, nagwapo lang kapon. Pero dili halin nun. O pag-iuyab. Dako na ng imuntiya, no? Oo. Maglima na kabuwan ng akong tiyan. Oo. Swertihan ni mo sa naminyo yung kag dato. Di malas ko, uy. Ha? Wa magkukupakasli ni Adrian. Live-in raon ta mi. Pero ang salbahis, bayot di ay. Ha? Binuang bayot good. Bayot laki. Nasakpan gyud nako. Nga may kahawk siyang laki. Mo ba?
Nagabaan tingali ko nimo. Ha? Oo, sige lang uy. Okay ko. Nakadawat naman ko. Ikaw lang, ikaw mo iluoy kung mao man na nahitabo. Pero at least, naka-anak yung kaniya. Laing lalaki ang amahan ning akong gisabak. Lain? Tungod sa akong kalagot nga akong nahibaw-an nga iya lang day kong gigamit nga plantalya sa iyang ginikanan aron matabunan iyang kabayot. Nahilambigit ko kung laing lalaki. Miniyo pagidayang dako. Ug mo'y nahimong amahan ning akong gisabak. Ikaw na pala. Abig na ko swerte na sinit. Swerte di kasahos di ay. Naluoy ko na guna-una ba ya? Pero kaluoy na lang. Sa tarang nahitabo siya kinabuhi. Mura ko day mata sa halawom nga pagkatuog. Kalit ko nabugno. Napapas ang kong gugma niya. Kanimo ninit. Imorag kong gibaliwaha. Tanawan lang hinuon. Kung saan nahitabo ni mo. Life is a choice. O iba ng choice. Dinin ng kutob. More powers RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Lani, may 22 anyos, may live-in partner, o may usami ka anak. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini ning among kahimtang karon sa akong live-in partner. Kay ikaduha namang gud ko ani niya nga live-in. Aron iyong sabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Kumusta naman mong Noel, Lani? Okay naman ma. Kanang tinuod. Okay na lagi. Kay nga naman di ay. Ay da, kabalita manggod ko nga magsige pa og kontakay na silang Noel og sa kanhin niyang ka-live-in. Bisan og tuan ni sa gawas sa nasod. Oh, nahibaw naman ko ana. Unsa? Ingon ana lang ang imong reaksyon? Natural naman gud na ma. Kaya di naman sila duha ka anak sa dihang sila pa'y nag-live-in. Wa man na problema na ako ma. Kay wa naman sa sila. Kami naman si Noel kanon. Unsa? Manaon sa kagutahon, uy. Mura magmasibati ang pagpangigi kay nako. Ay da, di ko magsilbi niya anang kaimtanga, uy. May kagahapon baya sila. Ma, ang babae to ana sa abroad. Nga sa ato pa, o sa babay angin kong kabalakan ana. Onyag mo uli na ng babay. Ha? Ha? Lawgaw ako mama nimo. Nagtuo pa siya nga kung magkita min juan, mag-uli pa mi. Mo'y yung pagtuo. Ex na gani, buti pa sabot. Wa na, ex na na. Og kita na karon Lani. Sure ka? Nga, di na dyan ka magkikbalik pa ni Joan? Unsa? Naghuna-huna pa di ka analan? Oh, kasi nahibaw. Nga mag-uli pa mo. Agoy. Doon agad may mga anak. O sa pasad, inigbalik at itong Joan gikan sa gawas. Gwapa na unya to. Nya, daghan pa dito kwarta. Agoy, na-insecure man akong palalab. Dali aragod bi. Wa So, na mi pati si ako, eh. Juan lagi. Ikaw na ang karon. Kung ang padayon na mong komunikasyon, mo yung mong gika-insecurean, wala na si mong nahuna. Kay tungod rin taon na sa among mga anak. Sure? Dali gani, be. Manghura na to sa dudong. Uy, ang sapa! Noel, ang sapa! Oy, Lani, nahibaw ka ba sa lakaw sa imong kaipon rong adawa? Ha? Taas trabaho pa? Trabaho ba oroy nga nagkuyog matos kanhin niyang kaipon? Kaya niya na des Joan pa? Oh, waday ka kibaw? Waday musultis Noel ni mo? Wa man. Ingon buwag sila. Nga nagkuyog man na sila duha. Wa ko kay bawa na pa. Uy, klaruhan ang pakigrelasyon nun niyang tawhana halan eh. Wa na makana sila sa una niyang kaipon. Nga ganong nagkuyog pa mato sila. O nagkatawan na ipang nagkuyog. Masa?
na. Pero bakit mauli si Noel? Og di ko na sad makontak ang iyang cellphone. Tawagin to ron ba? Sa nagkitong uban ng Joan? Noel, nga na nakabuhat man ka na ako, ene. Nga naman. Lale! Nenay, Lale! kaon ka. Og giuli ka pa. Oh, murag gisapot ang akong hani. Hanis ka buang mo? Ha? Agay! Animal ka, Noel! Animal ka! Naunsa ka, oy! Naunsa ka! Nagtukaw ako may bagat niyanas, Joan? Og kamay nagkuyog ron, mamdugay ka na uli. Diyan mo, ha? Diyan mo, Noel! Pag-abot sa anang kaipon sa akong kaipon karon, gipasabot ko ni Noel ang ilang pagkita-kita tungod lang sa ilang duha ka anak. O gipasaligan to Noel nga ako ni na nag-iya kaniya kay dugay na ngawa na sila sa una niyang kaipon diin may duha sila ka anak. O gyatagan sa kong assurance sa babae nga dili na niya ilugon pagbalik si Noel nako. Tuod man, gitugutan ko siyang makaari-ari sa mga bahay aron maduaw niya ang iyang mga anak nga niya kanamo ni Noel. Unya. Salamat gid kaayo lan ha. Nga nakasabot ka rin namo ni Noel. Ayaw og kabalaka. Wa na ko'y interes anang tawhana. Wa na ko'y planong ibalik ko pa sa akong baba ang akong naluwa na. Og usap pa, okay nang ako kinabuhi karon. Maong dili na ko maghasol pa ninyo ni Noel. Salamat, Joan. Abi ko ba? Bawion ko og balik si Noel nimo. Dili na oy lani. Maong imo na si Noel. Pa rin mo mahamagsulti? Okay namin ni Lali, Noel. Gipasabot ko na si Lani sa tanan. O, di ba? Nagkasabot na ta, Lan? Oo. Nagkasabot ako, Joan. Okay. Let's go. Ihatod na ko sa amo, well. Magpahatod ka pag Noel sa inyo, Joan? Og nisugot na sad ka, Lani? Ma, wa na sila ni Joan. Og nisalig kong Noel. Uy, baya, no? Ayawan ng sobrang salig, Lani. Kay kana rabang karaang musikero. Kon maoy magkita, magtukar gyud na. Kadlaw na. Apan wala gibabalik pa si Noel. Hindi ka na naghatod kang Joan ganina. Pantay lang gina sila. Di ka kanya maulit si Noel hangtod inighayan. Sulngon ka gina sila sa ilang Joan. Noel! Gawas diha! Kung di ka gusto batuon kinibay nila Joan, gawas diha! Nga na nagbuwang pa mga duha, ha? Mga buanga mo! Nga ganda pa man din mo magkuyong buanga mo! Paggawas mo! Hoy, mo ka din mga animal? Gawa pa namang gawas silang Joan. Wala si Noel din sa amo. Oh. O sige, buhati mo sa ilang Juan! Ha? Hoy! Ako'y mangutanin mo kung diin mo tibok gabi nga wa ka man na ulit din sa ato. Noel, sakit ka na yung gibuhat ako! Kung ganahan ka paunta niya, kung ganahan ka pagyapan ng tunod, adto ka na lang. Magkaya na lang ko. Magbuwag na lang ta, og dadon ko ang atong anak. Sige! Suwag pakigbuwag na ko! Kay gubaon ko ning atong bahay o gibutan ko ka ng atong anak dito sa daplin sa karsada! Noel! Wala ko kasabot sa dagan sa utok sa kong kaipon. Usahay, kung mag-away ni, ang bata ang iyang pahimuntan. Utla niya sa duyan o baka, ibutang niya sa dapis kalsada ang among 2 anyos pa nga anak. Ang ako mga pangutana mo kining sunod. Una pangutana, ikaduhan akong kaipon sa kong kalivin karon. Matawag na kong kabit, nga buwag naman sila sa iyang kalivin, o dili man po sila kasado. Ikaduhan pangutana, so sa mong panag-ipon, nakapundar mig bahay. Wa pa ko'y labot ning baya, nga kami mang duha ang naghago ani. Unsa mo na pagbahin kung galing magbuwag yun mi? Ikatulong pangutana, kung mag-away mi, apil-apilo niya ang among anak.
putla niya sa duyan o gibutang sa dapit sa kalsada ang bata. May nakaingon ako nga pwede na ko siya isumbong sa DSWD ana. O sa may posible niyang atubangon nga kaso ana. Ikaapat o katapusan, kung magbuwag yun mi, makapangayo pa ba ko niya sustento alang sa mga anak? Kay 2 anyos pa man eh? Asa man unya ang custody sa bata? Niya ba o nako? Palihog tabangig tambagi ko, kiniya nga kong suliran, Lani. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga problema o pangutanang may punto legal, emotional, personal, mga family problems, mga problema nato sa to ang mga karelasyon din ha, sa to ang mga higala, pwede kayo na nato hatagan og tambag ug tubag inyong mga pangutana. Busa ay namo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_462@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page dinha sa Facebook, or pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw din ha? Ang uban naghinay-hinay nagtrabaho sa gawas, ang uban nag-work from home lang gihapon, ang uban nagsugod nagklase sa balay. Okay, padayon lang gyud ta sa kaning atong gitawag na new normal. Naay mga nabasa natong balita nga naa na kunoy vaccine, no? Naa sa laing nasod, Russia ang naka-discover, pero di pa gyud kayo ta ka sure, no, until ma-proven na gyud medically nga effective gyud ang maong vaccine, but naghinaot gyud ta nga murag hapit na gyud ni mga sukintig paminaw. Gamay na lang gyud siguro nga pagtuon, pagtagad, pag-research aning maong bakuna, and hopefully mudaog gyud ta, no, batok sa ato ang pagpakigbisog laban aning pandemic nga gitawag na COVID-19. Pero mintras wa pay vaccine, mga sukintig paminaw, magmatngon lang gyud gihapon ta permi. Wa man gyud komo sa kinahanglan limpyado ta, manghugas tag permi kamot, proper hygiene, maligo dayon inig abot, magmask inig gawas, social distancing, no? Unya importante sa gyud mga sukintig paminaw nga kung pwede, wa gani tay tuyo, no, karong mga panahon na puyo lang sa atas balay. Stay at home. Kay mo gyud na yung mga hinungdan nga ma-careless ta ba, ma-reckless ta, di para bagyud ta, dapat mo kumpiyansa aning maong virus. Muna magmatngon gyud gihapon ta. Whether it's COVID-19 or any other sickness, usa sa mga ways nga makaprevent ta, nga masakit ta, balag unsang sakita, kinahanglan limpyado ta permi. Mao na ang key to being healthy. And speaking of healthy, magpasalamat ko kay Healthy Gyud ko Buyag, kay nagawas na gyud ang ako ang diagnostic test results gikan sa physician. Muna magpasalamat ko sa ilahang driver nga si Kuya Glenn Silion, kay nag-home service gyud sila diri sa balay, kauban si Sir James Montenegro sa ako ang x-ray. Maminaw gyud sila permi sa ato ang programa, mga sukintig paminaw. Hasta pod kanang mga taga Green Vibe din ha sa Facebook. Labi na si Ms. Mel Manayon, thank you kaayo for being an avid listener, and matud pa niya ang ato ang programa, daghan kaayong natabangan, and we are very happy labi na karon nga pandemic, and daghan ang naa sa balay, daghan ang mga naay pangutana nga dili makagawas kay dili makaadto og opisina, dili makaadto consultation para sa abogado or sa doktor. At least naani nga programa, kauban ako ang partner nga si Dr. Obra, nga makahatag og tambag og tubag ninyo, aside from the fact nga makalingaw sa ato ang mga drama sa kahanginan. And thank you sa ato ang mga scriptwriter, director, and mga artista sa RMN Production Center. Okay? Ato ang letter sender for today, si atong tawgon sa pangalan nga si Lani. Si Miss Lani, gipadani niya iyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page sa Facebook. And taga Dumingag, Zamboanga del Sur. Hello, Miss Lani. And ang iyang pangutana kabahin sa iyahang ka-live-in nga iyahang kaipon kaniadto og may anak silang duha. May usapod sila kaanak sa ilahang panag-ipon sa iyahang ex, sa iyahang kaipon nga nagtrabaho sa abroad. Apan, pag-uli ni sa Pilipinas, mag-adtuan kini sa ila tungod sa mga anak nila sa iyahang kaipon. O
pagahuwaman pod, no? Ang bata ihatod sab sa iyahang kaipon. Ang iyahang ex sa ila ug usahay di na muuli pa ang iyahang kaipon, maong gusto na lang unta niyang makigbuwag, murag komplikado sa gyud, no? Apan di mo sugot ang iyahang kaipon. Agoy. Unang pangutana, complicated. Kung Facebook pa ni mga suking tigmanaw, ang status, it's complicated. Unang pangutana, ikaduhan na kung kaipon sa iyang ka-live-in karon. Patawag ba kung kabit nga buwag man sila sa iyang ka-live-in o dili man pod sila kasado? Of course not. Kaipon lang ka, you do not, ako para nako ayog markahi og ikapila ka, ikaduha, ikauna ba ka, because lain-lain man na ang karelasyon sa usa ka tawo. Dili gyud na maayo nga naatay mga label, and besides di ka maguol kay wa man na naminyo imuhang kaipon. Ikaw ang iyahang present love, and hopefully ikaw iyahang mahimong forever. Kung magminyo na gyud mo, maka-decide na gyud mo, no? Kana ra gyud nga label, di ka kabit tungod kay di man sila kasado. There is no such thing as kabit kay kaipon ra man pud to sila. Ni-end lang sila, ikaw iyahang present. That's all. Thank you. Di ba? Ikaduhang pangutana. Sulod sa among panag-ipon, nakapundar mi og balay. Wala pa ko'y labot aning balaya. Nga kami mang, wala bagod ko'y labot aning balaya, nga kami mang duha ang naghago ani. Unsaon man ako ni pagbahin kung galing magbuwag yun mi. Okay. Well, previously, murag na ay similar, no, nga situation sa ato ang suwat, although different, kay biyudo man na namatay. But same sa inyo, ha? Nag-ipon mo, mura mog minyo, pero di mo kasado, pero pwede gid unta mo magminyo, wa lang mo nagpakasal, no? Wa may restrictions. So ang balaod nato nag-ingon nga ingon ana gani, ang property regime ninyo is co-ownership, meaning half and half mo, tag-iya siya, half pud siya tag-iya. Now kana og ingon ana magsabot gud mo klaro, pwede og physically inyong bahinon aw magsilingan mo, or bayaran nimo siya sa iyahang share kung pilay value anang property as a co-owner para muhawa siya unya maimo na nga full ang balay ug ang yuta nga imuhang gipuy-an. Ingon ana na siya. Okay, pero kung ang imong rason ba ang kanarang present sa iyahang ex murag ayaw lang sa tan-awa lang sa no kay sayang pud ang inyong relationship. That's it. Ikatulong pangutana, kung mag-away mi apil-apilon man niya ang among anak, putlan niya sa duyan og ibutang sa daplin sa karsada ang bata. Oy, may nakaingon nako nga pwede nako siyang isumbong sa DSWD ana. Unsa may posible niyang atubangon nga kaso? Child abuse man in town na. Uy, taysa ha, murag I spoke too soon. Murag na ay problema siguro sa pangutok ning imuhang kaipon. Lani kay kinsa mang tawhana in his right mind nga mubuhat ana nga ibutang niya daplin sa karsada ang bata niya, iputol ang duyan niya nga apil-apilon ang bata sa inyuhang away. That is really a sign of unsa man na siya, psychological disorder, unstable nga mind, aside from the fact nga yes, child abuse na siya, kay abuso kay gipamilibutang niya sa peligro ang bata. Pero on your end, that is also a psychological and an emotional nga abuse on your part, kay iyahang tumong dili raman nga madaot ang bata, ikaw man pud naaman sad si tumong sa imuha nga makuyawan ka, mahadlok ka, magpakiluoy ka niya. That is emotional and psychological abuse nga gidumili and punishable under Republic Act 9262 or Violence Against Women and Children. Pwede gyud nimo siya filean anang maong kaso tungod kay giabusuhan ka nga iyahang partner ug ang bata. Violence against women and children man na. So pwede gyud nimo masumbong sa pulis ug sa DSWD. Pwede nimo siyang mapalayas ay na naghuna-hunaa nga makighati siya, hation na ninyo inyong balay because under Republic Act 9262 Inday Lani, pwede gyud ka makakuha og permanent protection order. Diin nag-ingon nga ang laki pwede nimo mapapahawa sa inyong balay og di gyud pwede makaduol, makakontak nimo kung mamiligro man gani balik ang imong kinabuhi ug ang sa mga bata. Ikaupat og katapusang pangutana, kung magbuwag yun may makapangayo pa ba ko niya og sustento sa among anak nga 2 years old pa man ni. Unsa asa man unya ang custody sa bata, niya ba or nako? Unang pangutana, ang custody, dili man mo minyo ang balaod nag-ingon nga kung ang bata
is an illegitimate child, the custody will always be with the mother. Unsay katungod sa papa, visitorial rights ra. Ug kung musugot pug ka nga bisitahon siya, ug kung dili pod mamiligro ang imuhang kinabuhi ug sa bata ug walay abusong mahitabo, pwede siya kaduol. Pero kung naa kay permanent protection order, full custody na animo, di pod siya kakita, di pod siya kabisita sa bata. Sunod aspect sa iyang pangutana, pwede ba ka makapangayog sustinto? Yes. Whether buwag mo or nag-ipon mo, minyo mo or dili mo minyo, wa nay bale, no? Because the only thing na atong i-consider is whether or not anak niya ang bata. The fact na anak niya ang bata, the obligation to give support is there. Therefore, pwede ta makademand, makapangayog sustento. Unsaon, pwede na nimo tingbon tanan ang imuhang kaso. Emotional abuse, psychological abuse, economic abuse, kay di mo hatag og sustento. One-stop shop, Republic Act 9262. Mag-amping in town ka lani, kay murag dili kayo ni healthy ang ingon anak nga situation nimo, aside from the fact na medyo complicated man di ay ni, no? Ang kaning imuhang sitwasyon, dili pa jud ka malipayon, mamiligro pag yud ka ug ang bata murag ayaw na siguro padayon anang imong gientera na siguro ilain forever nga naghuwat nimo lani, no? Paabot lang and be sure nga safe ka ug ang imuhang bata. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, stay safe everyone ug maayong adlaw.